Kung inyuhan ang Biblia, nganong dili man ninyo kayang sundon? Nganong kailangan pa man kuhaan, dungagan, mahaom lang sa inyuhang doktrina? Dili question nga ang balaang kasulatan or Biblia that composed of Old and New Testament ang simbahang Katolika ang tag-iya ni ana. Even gani ang history nagsulti ni ana nga kung wala ang Iglesia Katolika Apostolika Romana way mabitbit nga Biblia ang mga amigo nato nga mga tagak o sulpot. Even si Martin Luther, admitido si Martin Luther niya na nga kung wala ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, why Kristo nga ilhon or giila ang mga amigo na itong mga taga-usulpot nga ming sulpot lang after 16th century. Ang point ni ining maomiga, kanang pag-ingon nimo nga kung tinuod pa Iglesia Katolika Apostolika Romana tag-iyas Biblia, nganong dili man niya kaya sundon? Kasi pinag-ingon pod ninyo nga wala gisunod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ang gisulti sa balaang kasulatan. Ang problema manggod kana magong pagsulti nga wala pagsunod, dapat isulti na adtong gitawag og kaning pundok nga nauna sa libro. Nga naman kay ang pundok nga nauna sa libro, sila tong mas labaw maka-interpret og sakto sa gitawag og kasulatan. Mura ba og kining Philippine Constitution? Ang Philippine Constitution ulahina sa Filipino people. Una gyud ang mga tao, una ang konstitusyon. Kaya ang nagpande sa konstitusyon ang mga tao man. So buti pasabot ang responsable makasulti nga wala gisod ang konstitusyon dili laing tao, kung dili ang Filipino people. Ang mga tao nga gikan sa gitawag og Pilipinas kay siya man ang nagpanday niini. Siya man ang nagpromulgate niining maong gitawag og Philippine Constitution. So karon, ang Biblia mahulog na siya nga Constitution of our faith. Ang nagpanday niini mao ang Dios. Kaya siya may nag-inspire niini nga isulat ning maong gitawag og libro. Pero ang problema ana, kinsa may gitugyanan ni ana nga maoy moamping, maoy gitawag og kining preserbar, maoy mutudlo concerning ni ana, maong iyahang gitagpulong og maoy mo interpret ni ana. Katubang naulahi sa maong libro, dili oy. Ang iyang gitugyanan kadtong mga nauna. Mabato ingon siya Saint Matthew chapter 28 verse 20. Ang giingon ni Ginoong Kristo, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Ug aron di sila masayop sa pagpanudlo, niingon ang Ginoong Kristo nga, mangayo ako sa amahan og tagaan kamo niyag laing manlalaban ang espiritu sa kamaturan. Ug ang espiritu sa kamaturan, siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga akong gitudlo or gisugo ninyo. Muna nga, Ephesians chapter 3 verse 10, pinaagi sa simbahan, masayran karon sa Pangulo sa Kalangitan, ang kaalam sa Dios diha sa nagkalaing-laing paagi. So, buti pasabot, ang naay katungod nga moingon ba nga sayop ka or wa ka mosunod sa balaang kasulatan kadtong nauna ni anang maong libro. Libro ha, composed of Old and New Testament. Katong sa Old Testament lang, di bang tumatawag nga o sa kalibro. Nga naman, kay mga scrolls man to, o wala pa man to nag-compile as one book. O, at the same time, wala pa po ito New Testament. Mao to ang Jewish scripture. Ang akong gipunting, kadtong Christian scripture nga composed of Old and New Testament. So, buti pasabot ni ana, mga sir ug mga apil ning atong amiga nga ato ang nga reaksyonan, why katungod ang mga pundo kong sekta nga moingon sila ba nga kamo wa mo nagsunod sa balang kasulatan kung kanang inyong pundok o lahira mas nauna pang Biblia kontra sa inyo. Mo na nga sa tinuod lang kung sa kuan pa, it is a fallacy of argumentum ad verecundium kana appealing to wrong authority kung baga ba. Nga naman kay dili man kini mga tagak appealing atong amiga. Wala man na sila katungod nga moingon sa Katoliko nga wa mo nagsunod sa Biblia, wa mo katungod. Ulahira man kay mo. Ang naay katungod nga moingon nga sayop mo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nga naman kay siya ang responsableng mas labaw nakasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan. Mabito nito ba nituo mo? Nituo mo nga ang Biblia pulong sa kasi may sulti ana. Kasi may tudloan na wa man sulti ang Biblia ana. Ang nisulti ana ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So therefore, naa sa iya ang kahibalo o kaalam sa Diyos. Pero hindi naman may mamati sa inyo ha.
Nganong mag-agad ba mi sa inyong judgment kini mga naa sa gawas simbahan Katolika? Nganong mag-agad ba mi sa inyong judgment nga tagak ra man na inyong pundok? Wala man may katungod nga mo-interpret sa Biblia. Wa pud may katungod o wa pa may otoridad nga moingon sa gitawag og Iglesia Katolika nga wa niya gisunod ang Biblia. Ngano man again kanang inyong pundok tagak ra. Ang simbahan Katolika siya ang punuan eh. Nya, apil na sa iyang bunga ng tawag ining sacred scripture. Ang gituuhan na to composed of Old and New Testament. So again, wa may katungod nga masulti Iglesia Katolika way tawag ining wa magsunod. Modawat mog sa dili tungod sa simbahan Katolika na ay Biblia. Tungod sa simbahan Katolika na amoy gituuhan nga sinulat nga pulong sa Dios. Tungod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana na amoy Bibliang ginagamit sa inyong pundok, nga gisinayop ninyo pag or gisurambaw ninyo pagsabot. Bitaw nga ang naay katungod nga mosulti nga sayop mo, Iglesia Katolika, di wa may katungod nga mosulti Iglesia Katolika. Sunod. Damgura na ninyo. Nahulog nga nagdamgura mo nga nagmata. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.